Gipasakahan na og administrative complaints sa Police Regional Office 11 ang ilang non-uniform personnel nga nakapusil patay sa usa ka 19 anyos sa usa ka bar sa Davao City kapin semana na ang milabay. Ano yung report ni John D. Esteban. Mipasangat na og administrative complaint ang Police Regional Office 11 batok kang Dr. Marvin Ray Pepino, ang non-uniformed personnel sa PRO 11 nga nakapusil patay sa 19 anyos nga si Amir Khan Mangakop sa usa ka bar sa Davao City niadtong July 2. Na forward na usab daw ang mga ebidensya sa kasong murder ug ang reklamo sa kalapasan sa Republic Act 10591 kon illegal possession of firearms batok sa suspect. We have already conducted a pre-charge investigation. Ito yung initial, kumbaga, parang ito yung preliminary investigation namin para mag-prosper or mag-proceed sa administrative complaint yung ginawa naming pre-charge investigation. Giilaw usab sa buhatan ang katungod sa pamilya sa biktima nga mga yug assistant sa National Bureau of Investigation. Kahinumduman nga niadtong Biyernes, formal nga midangop ang mga ginikanan sa biktima ug ni-request og parallel investigation sa NBI humanawad-an kuno og pagsalig ang pamilya sa kapulisan. Tungod sa matud pa dili patas nga investigasyon sa kaso. The PRO 11 under the leadership of our Regional Director, Police Brigadier General Benjamin H. Silu Jr. recognizes the right of the family to seek assistance sa National Bureau of Investigation to conduct a further investigation. Kami po ay we assure the family and the public na yung ginawa pong investigasyon ng San Pedro Police Station ay fair and unbiased na investigation. Samtang sa bahin sa pamilya, nagpasalamat sila sa daw karon neutral na nga pahayag sa kapulisan nga dili matud pa sama sa mga daan niining mga statements nga daw nagapabor sa suspect. Nagpasalamat usab sila sa NBI sa pag-ila sa ilahang katungod alang sa patas nga investigasyon. Sanglit gawas matud pa sa uniformed personnel kini sa PRO 11, anak usab daw ang suspect sa anhing general sa PNP. Samtang lakang sab sa pamilya nga pasakahan og kaso ang pulis nga taga San Pedro Police Station nga mikuha og mugshot sa mga witness bisan walay kaso batok kanila. Daan ang giingon sa kapulisan nga lakip sa ilahang giimbestigahan ang San Pedro Police kung doon na ba sila'y kalapasan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.